Erap Estrada, ninong sa kasal nilang Tony Gonzaga ug Paul Soriano. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Manila Mayor Joseph Erap Estrada gikonpermar nga gikuha siya nga usa sa mga principal sponsors sa umaabot nga kasal ni Direk Paul Soriano ug Tony Gonzaga. Ang kanhi presidente nakauban sa TV host actress sa pelikulang Ang Tanging Pamilya. Din si Estrada ang nagsilbing amahan ni Gonzaga. Ang maong movie gipasalida sa big screen niadtong tuig 2009. Matod ni Estrada nga malipayo niyang gi-accept ang invitation. Ang kasalan gikatahong ipahigayon this weekend sa Taytay, Rizal. Ang probinsya din nagdako si Gonzaga. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo.